Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan. Pagsulti sa kamatuoran ngadto sa akong silingan. Ang atong teksto makita sa Zacarias 8 versikulo 16 nga nag-ingon. Kining mga bulanga mao ang inyong pagabuhaton. Sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod sa iyang isig katawo. Magpakanaog sa paghukom sa kamatuoran o pakigdait sulod sa inyong mga ganghaan. Alang sa tanan nga nagabuhat uban kang Kristo, ako magaingon, bisan asa man kamo na makaduol sa mga katawhan, ipauswag ang inyong kahigayunan. Dad-a ang inyong Biblia og ablihi kini sa ilang atubangan og ipahibalo ang dagko nga mga kamatuoran. Ang imong kalampusan dili magadepende sa imong kahibalo ug mga nahimo apan diha sa imong abilidad sa pagpaduol sa ilang kasing-kasing. Pinaagi sa pagpakighigala ug pagpaduol sa katawhan, mahimo nimo nga mapausab ang ilang mga panghunahuna sa mas paspas nga paagi kaysa pinakamaayo nga pagdiskurso. Dad-a ang mga pinatik og ipabasa kini kanila. Sa dihang ilang makita nga ikaw sinsiro, dili sila magatamay sa imong mga paningkamot. Adunay paagi sa pag-abot sa pinakagahi nga kasing-kasing. Duol diha sa pagkayano ug pagkasinsiro ug pagkamaipainubsanon nga maoy magatabang kanato sa pagkabot sa mga kalag nga gipakamatyan ni Kristo. Ayaw tuguti nga walay kahigayunan sa paglambo. Bisitaha ang mga nagpuyo duol kanimo. Og pinaagi sa kaluoy ug pagkamaayo, sulayi sa pagkabot ang ilang mga kasing-kasing. Duawa ang nagsakit og nagantos og ipakita ang maayo nga kaikag ngadto kanila. Kung mahimo, buhata ang imong mahimo aron nga sila mobati nga mas arang-arang. Pinaagi niini nga paagi, imong maabot ang ilang mga kasing-kasing ug pinaagi sa imong binuhatan, imong nasulti ang kabahin ni Kristo. Ang walay katapusan lamang ang maoy mopadayag kung unsa kalayo ang naabot sa ingon niini nga buluhaton. Sila kinsa wala nagabuhat sa ingon niini nga buluhaton, sila kinsa nagpakita sa walay pagtagad, sa dili madugay, mawala ang ilang nahaunang gugma ug magsugod sila sa pagsaway ug paghimaraot sa ilang kaugalingong mga kaigsuunan. Sila kinsa nagalakaw diha sa espiritu sa agalon, nagapangita sa pag-abot sa mga kalag uban sa kamatuoran, mahimong mas labing napalig-on samtang ilang gihatag ang ilang kaugalingon diha sa pagserbisyo sa Dios. Usa ka malipay nga buluhaton ang pag-abli sa mga kasulatan ngadto sa uban. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Ginoo, mayong buntag nga na kanimo. Una sa tanan kami nagapangayo og pasaylo sa among mga kalapasan nga among nabuhat dinha kanimo. Gamay man kini or tago. Hinaot, ikaw magahatag kanunay kanamo sa kasing-kasing nga mapailubon nga andam kanunay sa pagpaminaw sa mga tao sa among palibot. Tabangi kami sa pagkabot sa mga silingan nga nanginahanglan sa among tabang. Ampingi ang among mga pamilya nga nailayo kanamo, ug tabangi ang among mga leaders sa ilang pagdumala sa imong mga katawhan diri sa ubos. Apil sa among mga kaubanan nga mga missionaries kung asa man sila na-assign karon. Tabangi og ampingi sila Ginoo. Sa mga masakiton, ikaw maga-comfort nga na kanila. Sa mga balo, tabangi sila Ginoo. Apil na sa mga walay ginikanan, maluoy ikaw sa ila o Dios. Salamat sa imong dakong gugma sa among tanan. Salamat sa paghatag sa imong anak nga si Hesukristo sa pagtubos sa among mga sala. Dungog o himaya kanimo lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amang luluwas. Amen.